Kasayuran pinadailang, dali kay mahibawan. Doon sa kasayuran gitaguan, hilumluman, ang ayang kuy-kuyon sa katawhan. Mauna ni ang bagong kasayuran kinoy-kuyan. Malipadong Martes sa buntag, Subo, Bisaya, anong Mindanao. Kumusta tanan na itong mga sukintig paminaw? Uwanon ta karong butaga kay ang bagyong krising nagkaduol na Davao Oriental ang iyang punterya. Adto na sa mo landfall karong adlaw. Paita ining Davao Oriental kahigalaan kung inyo na ning nakalimtan. Mauintaw ni gitugpahan at tong bangis kaayo og tampalasan. Bagyong Pablo iyangan. Nausab na gyud ang dagan sa panahon. Kaniadto kitay kanunay sungugon. Karon Mindanao na sa gipuntirya. Ora ba intawon maanas bagyo ni mga dapita. Magpadayon ang atong pag-uwan-uwan tibok adlaw karong adlaw. Bulungtad pa ni hangtod ugmang adlaw. Murag Liberal Party magisunod-sunod ining uwana. Apan matod ni Ned sa Litrero sa Pag-asa, hinungaw ni apilis rain ban kining gilapdon sa uwan nga da ining bagyuha, krising ra ba iyangan mga higala. Kung sa ayaw mo biya sa inyong mga Pinoyanan, ang mga pandong di gyud nato makalimtan. Labi na gyud ato mga trabahante o mga tinunan, kuyog mga yayay kay dinay ba mga kagaw nga ngayon gyud natong likayan. Apa ni ay laing bagyo nga gihapak dinis atua, bisagwa ta masentros bagyong krising karong adlaw. Mga higante nga mga kompanya sa lana, wa pa gid matagbaw dagko kay nilang ginansya. Karon ipausbaw na sab sa presyo sa mga produkto nila. Ikaupat na ning usbaw karon tuiga. Pagkaway batasan ini mga kompanya. Na dako-dako gyud ang aumento, panggunit mo sa ilong karanan aron di mo diha mabulilyaso. 1.15 matag litro sa regular gasoline, 95 centavos matag litro sa premium gasoline, 70 centavos matag litro sa kerosene, 65 centavos matag litro sa diesel. So 115 regular gasoline, 95 centavos premium gasoline, 70 centavos per liter sa kerosene ug 65 centavos per liter sa diesel. Na dako gining usbawa, dunay sukaranan mga transport groups nga magprotesta o maghulgag transport strike kon dili mabadlong sa gobyerno kini pagsigigsaka sa presyo sa lana. Apan bagong Energy Secretary Pitilla niingon nga ang bisan unsang usbaw sa presyo na gumikan na sa kalibutanong merkado, wagi ko na sila mahimo pagbara. Kaya ang world market na gani ko mo lihok. Ang kanasuran sama sa Pilipinas, igo na lang maghinoktok. Nawa man ta mag-ingon atong awayon ang merkado sa kalibutan, ang giawhag lang makiangayon ning awhaga sa atong katawhan nga unta ang Department of Energy dili sad magmika sa ilang katungdanan kun duna dihay pagpahimos nga ilang mabantayan kung ang higante nga mga kompanya sa lana mo paborot na sa ilang tinubuan. Angayan ang atong gobyerno mo baraw mapakita siya braso kahigalaan. Dili kay murag inutil sab siya batok ini mga kompanya sa lanang mga kanahan. Kita itaw mga konsumidor mo ilang gatasan. 42 minutos na pasado alas 7 sa kabuntagon. Kasayuran kinoy ko yan ng kinigihapon. Na mananghid lang ko ninyo daan, wa ko din hisugod og mga adlaw hangtod Biyernes karong simanaha kay doon na tayo mahinungdanon nga biyahe mga higala. So madungan-dungan mig absent dari sa mga nagduma sa atong mga programa. Pansag di lang tiyalig mas nindot pa di hinuon ang mohulip sa atong tulumanon aron nga mas matagbaw pa mo sa sayo nga kabuntagon. Happy birthday ni Ma'am Joy Alo, ang pinangga og bugtong asawa ug labihan kahinigog mga asawa ni Attorney Boy Alo. Happy birthday Ma'am Joy Alo. Haskan dako ang piyestas mabulo karong adlaw.
tungod kay birthday kinagwapahang mulupyo dihang barangay. 44 minutos na pasado alas 7 sa Kabuntagon. Kasayuran kinoy ko yan lang kinigihapon. Galing na konkreto, galing ng